There is an inspiring quote from an anonymous author that says, "If you are in a position to help someone, help him. God may be answering that person's prayer through you." Nga sa ato pa, kun do na kay kahigayunan nga mutabang og tao, tabangi siya. Kinsay nasayod, gitubag sa Dios ang pag-ampo sa maong tao pinaagi kanimo. Mga igsoon, karong adlawa, gipahinumduman kita sa Ginoo nga siya ang tuburan sa tanang kaayo ug nga dili kita angay mabalaka basta kauban nato siya. Ang unang pagbasa from the book of James 1:12-18. Nag-ingon, "Every good and perfect gift comes from above, from the Father of light, in whom there is no change or shadow of a change." Mga igsoon, bisan unsa nga grasya ang muabot kanato, daygo nato og pasalamatan ang Dios. Tungod kay ang tanang kaayuhan gikan man sa kahitasan. Kung doon na may problema o kasakit nga muabot ka nato, unsa may angay natong bation, unsa may angay natong buhaton. Ang pagbasa nagkanayon, "Happy are those who patiently endure trials, because afterward they will receive the crown of life, which the Lord promised to those who love Him." Ang Dios nagdasig kanato mga igsoon nga dili mawad-ag paglaom panahon sa mga pagsulay. Magmaligon ta, musalig lang ta niya pinaagi sa pag-ampo. Kay human sa pagsulay, maangko nato ang kahimayaan nga giandam sa Dios sa mga tao nga mahigugma kaniya. Sibo kini nga pahimangno. Ilabi na niining panahon nga daghan sa atong mga kaigsuunan ang naglisod tungod sa bagyo ug katalagman. Sa Ebanghelyo karong adlawa from the Gospel of St. Mark chapter 8 verses 14 to 21, si Jesus usab nagpahimangno sa mga tinun-an nga nagsigi og kabalaka sa ilang pagkaon. Usara manggod kapan ang nahibili nila dito sa ilang sakayan ug naguol sila nga dili kini paigo. Busa si Jesus nangutana nila, "Wala ba di ay mo makakita ug makasabot? Nakalimot ba di ay mo sa akong pagpikas-pikas sa lima kapan ug pagpakaon ug 5,000 ka mga tao? Nakalimot ba mo sa akong pagpikas-pikas ug 7 kapan ug pagpakaon og laing 4,000. Mga igsoon, dinhi gipasabot ni Jesus ang mga tinun-an nga dili gyud sila angay mabalaka kun kauban nila siya. Bisan sa kawad-on, mabuhi sila basta kauban nila si Jesus. Hinaot mga igsoon, nakita usab makakita ug makasabot sa mga lihok sa Dios diha sa atong kinabuhi. Haluyo sa mga pagsulay, dili ta angay mawad-ag paglaom. Atong busgon hinuon kanunay ang atong kaugalingon sa mga pulong sa Dios ug sa Eukaristiya nga maoy bililhong pagkaon sa atong kalag. Ang Dios nga nahigugma kanato mulihok alang sa atong kaayuhan ug kaluwasan." Kagahapon, mga igsoon, ang mga fishing boats na atong gipahimo uban sa panabang sa atong mga generous donors, atong gi-turned over ngadto sa mga typhoon survivors. Giyon sa manato pagpili ang makadawat sa unang mga pump boats. Tungod sa kadaghan sa nanginahanglan, ato kining gi-paraffle. Ang maka-appeal sa raffle, mao lamang kadtong mga pobre nga nawad-an og pump boats.
kadtong mga walay laing kasaligan. Kadtong adunay labing minus lima ka mga dependents. Ato ning gipahiluna uban ining mga conditions, mga igsoon, tungod kay gusto nato nga matabangan og una kadtong labing nanginahanglan. Gisugdan nato ang pagparaffle diri sa mga isla sa tubigon nga labing naapektuhan sa bagyo. Sa sunod, wadto pud ta sa laing mga isla sa ubang mga lungsod dinhi sa atong probinsya. Abi ninyo mga igsoon makatandog ug makalipay ang pagpaambit sa mga recipients kagahapon. Ni ay usa ka amahan nagpasalamat sig dako tungod kay na-realize niya nga wa man dai siya pasagdi sa Dios. At first, human sa bagyo nagtuo gyud siya nga gikalimta na siya sa Ginoo apil ang iyang pamilya. Abi ninyo mga igsoon, dili sa yon ang iyang kasinatian. Ang iyang inahan, iyang nanay, kauban niya sa dihang gikusok-kuso sila sa makusog nga bagyo, unya sa pagsaka sa tubig ug pagkusog sa hangin. Nabuhian niya ang iyang inahan ug siya didto gibanlas sa mangroves. Namatay in taon ang iyang inahan ug pasalamat na lang sila kay nakaplagan ra ang iyang pateng lawas. Naguba ang ilang balay ug nawala ang ilang sakayan nga mao'y ilang panginabuhian. Matud pa ni ining maong amahan, murag nawala dili lang ang iyang panginabuhian kundi ang iya usab nga kaugalingon. Naglibog na siya. Unsa pa may ilang mahimo? Unsa pa may iyang buhaton? Karon nga nawala na ang tanan. Apan, matud pa niya tungod sa pump boat or fishing boat nga iyang nadawat kagahapon, murag nahatagan og lamdag ang iyang kinabuhi. Ug matud pa niya, migaan-gaan ang iyahang pamati. Ang laing kabus nga pamilya nga nakadawat og fishing boat kagahapon, nalipay usab og maayo tungod kay matud pa sa inahan, no? Aduna na sab sila'y masakyan padulong sa lungsod aron musimba matag Domingo. Sa pagkawala sa ilang pump boat, nag-all day in town siya pag-ayo. Dili lang tungod kay nawad-an sila gamit sa panginabuhian, kundi tungod kay nawad-an sad sila og masakyan aron musimba dito sa lungsod sa tubigon ini ka Domingo. Kining maong pamilya katong maong inahan nga nagpaambit, aduna sila'y 14 ka mga anak. 14. Kung nalipay ko pag-ayo nga usa siya sa gipadaog sa atong raffles kay sila man ang labing dako ug panginahanglan. Mga igsoon, ako kining gipaambit kaninyo karon aron nga makasabot kita nga taliwala sa mga hagit sa kinabuhi. Adunay Dios nga nagpahiluna kanato. Sa mga naglisod dinha og maayo, dasigon ko kamo nga magpabilin yung maligon ug dili mawad-ag paglaom. Ang atong paningkamot, atong ubanan sa pag-ampo ug musalig ta nga adunay kaayuhan nga moabot nato tungod kay naay Dios nga nagtan-aw kanato. Sa atong mga kaigsuonan nga anaa sa maayo nga kahimtang karon, magpadayon ta sa pagpaambit sa atong mga tabang, ha? Inaot dili ta maluya sad o dili ta magpanuko sa paghalad sa grasya kay kining tanan atong nasayran gikan man sa Dios ug malipay siya kung kita magtinabangay sa usag-usa. And we always remember this: if you are in a position to help someone, help him. God may be answering that person's prayer. Thank you.